Oh, mao na ni among mga porma karon. Dito mi nanawag sa pikas niya. Nami mga iyang bitbit. Amo nga ni mga kapayas bungon. Kapayas bungon o lugbati. Diay ako sinako. Ani lugbati ugra. Oh, diay pa ugra mga binit. Hala sige. Sige. Ana. Oh, sige managa na. Managa na ta. Yara ha? Yun ba kami ani yung tawon? Oh. Bitbit ra. Oy, hala. Sige, sige. Nagtakilid. La, pasensya na gyud ning taon mos nagvideo kay nagtakilid. La kaluoy nang naguna oy. Agay. Anyara. Tabang. Anyara. Kay nahagbong ang akong kuan. Agay. Dai ang akong jacket mo'y nagdag-among. Nyara. Akong jacket. Tayo nagsigkatawa eh. Bakaray kaayo. Tangki yung mga nanungas o bukay. Ayun. Agay, ginawa ko. Ha? Uy, naintamis SM City. Da. Akuan pa ni ron. Ala, kaluoy taon. Asa naman? Ang puliw, patakin, makataan ron. Pasakya in taon mi kay. Agoy, unyara kay naputol akong kamot. Agoy. Naputol akong kamot. Paliutan na nga ito, saan lang ito video? Hindi, kagaling di ay ang maginabuhi sa bukid. Muna ni. Ako pa nang iisuro yung kapun. Wala po, Tijo. Nira tita. Ari daw nang isabi kay layong ta. Nagagiray-giray. Tembe ka na para video. Sige. Nya dayon. Di ako isangit diri ang kuan. Nana. Mana usa ni mo bin? Oh, wala na, usa na. Oh, Nara. Sige, duha ba itong duha? Pangadto pa magbukid. Nagbagoon. Pamapit pa mo. What Iya ra nang gikuan. Video dito ni ay. Saba dong. Muna biyan na mo anay bit-bit. Ay, kabaw. Ay, kabaw. Ay, Diyos ko, Rodi. Padaplin ta. Abang, muna langit. Ya, pasakyan ka tani.
Balhin jud manungas bukid. Hindi ka na dala. Lungas bukid. Lugsong syudad. May lapula-puan eh. Ang lapula-puan, saan na dapat sa tayo? Asa dapit? Let's walk. Mana? Okay. Wala, naglinya man sila. Wala po ni. Naglinya man bay. Linya. Asa dapat metro? Ito mo ilas? Asa dapat ang metro? Dito sa may... Isa na metro ba? Saan ka na? Dito naman kay... Ako naman sila dito. Oo. Nakay mo yung kabalik ka na. Dito sila may ilas. Nasa mang linya? Dito nakatira. Ipang-hubak nagsinasaan. Naluya pa ka na niya. San Francisco pa mo. Dakpon gas guardia. Alubati, okra. Oh, dapat diri mong kapayas on. Napang kapayas. Oh, Sinak ko, oy. Sinak ko. Diyan na ka mag-uuma. Asa man ang linya anila? Kita na sumpay na to. O kanang naguna pa ba? Ha? Naguna. Mag-una ta? Naguna ba? Kita na may naguna. Wala ko may. Sila naman sila kapag-kaya. Kagpuno na napag-asa kapag-kaya. Ha? Puno na sila.